Kimalang. Ah. Oo, kung sobra pang kudal-kudal ta eh. O brata sa mga kurungan sa mga manok eh. Imunta 30. Total ara ka na malang da. Ang si Jire nagagama kami subong Thursday ini. Sang amon nga pag limpyo panghawan sini nga property. Hopefully ay next time hindi na ni amo ang itsura niya. Pero anyway, amo gid ini ang kinanglan. So, ara Jire, pila nang napatumba mo? 22? O dugang ipawalo imunta 30. Para total ara ka nang gitna lang da. Ay kuan ina mag ano na amo na nagakwa kami sang building material. So kawayan lang anay bamboo kay payag-payag pamalang. Pagtapos ini kung daw mayo na ang mahawan na mapa-harvest kami sang hardwood. Mao gani. Na tanaw mo ni tsura ya, wala kagyan galibugulo mo kundi kamagi. Tige na survey ko subong kundiin kami mabutang sang karsada nga makasaka ang salakyan. I don't know. Ini di siguro basi okay na dere. Kay manubo-nubo from there manubo-nubo dara lang ko mangayo sang right of way kay Joy. Tapos pamunin namon pasigsagon pakadto digto no. Pagkatapos digto pasaka na ngita naman kami sang maobra namon nga kwan. Pwede nga hindi tama ka taklaron nga makasaka sa lakyan. Okay. Pero mabalaan ta ini kung mapatay na ni mga hilamon nga ni. So gusto mo mabakal pagid ko grass cutter? Barato malangali. Minsar ko 15,000 ang bili, 7,000 malangali. Daw mabakal na gani ko kapon eh. Pero ang inang una-un tanay ining herbicide. Pamatsyon tagid niya na yung mga hilamon nga ni para makita tang itsura niya. So 22 na kakawapo na sang kawayan na natumba ni Jerry. Ara siya. So himuunta na lang 30. Maway man na kaso kung magsobra. Kay magamit man ang gyapon. So amo na. Okay. So otdon ta na lang ang daan. 12 ang laba. Kay kung magsobra gid man pwede ta mautdan. At may ari nako di nga estimate nga may plano nako sang payag. Kay ang plano ko dua. Ang isa ka ang kwarto 10 by 10. Tapos may daw sala-sala nga 10 by 10 man. So bali 20. 20 by 10 siguro. Kay ti mabutang ko da sang mga sagwa kag tapos may kulo kwarto yang nga tululugan ta kun just in case bla. May mga butangan ta sa mga gamit ta nga pwede ta kandaduan nga para hindi madula. Tapos daw may bulober halang saya nga 10 by 10 man. Ari nga may picture ko de pa kita ko karon sa imo. Na. So may lagari ka wala? Kay kun tani arang chinso ko tama-tama gito di tani mo makapangutod ta mo kadali lang to. Atong chinso ko to para lang gid atoya sa branches. Hindi to ya pwede ka pang utod sa mga dagko nga mga kahoy. Manglimpyo ka lang bla mga ano. Oh sige kung diin kita mabalalayan nakita mo itong kogon. Wala, may pigado na ako no, siling ni sawawon mo. Wala masubuan. Tingala ko brato kay. Oh, ti mayo lang gid na pangutod-utod sa karni. Oo na. Aha. Way man ko kabalo ti bakalan ko sa ay mo na tubig. Ti amo ni digalang boundary ta. Sa ubos da May muho na da. Tapos iya na to sang muna nito. Ang ginhawanan na nila. May tubo ron yan. Tubo?
Oh, amo ning 10 hectares. Nga gintamna na nila sang tubo ho araw na tubo galang ila plano. Nakakuha na ko to sang ano? Naka-inquire pero wala pa ko order, nag-inquire na ko sang kalamansi. O ang grafted tag 100 sukotye sakot. Tama na. Pero medium na. Dako-dako na nagawa. Ang mangga daw 375. Mahal gani. Ang kay Errol to, bakalya to daw 200 lang kuno. Dire ko mapatindog balay ko. Dire nang retirement house ko si Lilo. Hindi iya rest house. Balay gid yang istaran ko. Muna di. Muna. Napandaraan ka ng kan, napandaraan ka ng mga manok nga kanaw. Inubulang? Hindi. Nang napangula na bla. Oh, Hindi ho. Ang tanong to. mga manok, Mga manok niya, mga kanaw. Seafood niya. ipot, Hindi ah. Mga kuang ita na eh. dirasa, broiler. Ikot lire ng ng draon na bla. Oo. Ng mga reject do mga kanaw. Oo. Ti dira nila ginadala. Ganyan yan bla. Ti hasta lang tade. Ito mataas po dito tawaw. Ti sundon ta ka. Wala ma anad man ko magtambli. Tabuan yan nga bata-bata pa ko sa una. Gadive ko ya gani. Bala mo gampang ko sa una soccer. Ti guli ako. Goalkeeper. Ti ang ginadaiban ko ng bula. Hanggang lupad ko ginadaiban ko na. Sang una. Mga teenager pa ko. Inajer ang dako ng atanom. Ano na oh? Jimilina na. Hindi na mau gani. Bawo nami man na gamao ko ano na. Harbison. Wala pa ta sa boundary ha. Layo pa ha. Asa pag ito pataas? Amo gini ang akon ideal ng napangita. Tamad ko yung mabakal sang talamnan. Iniya malingaw ka di. Ina dyan ang dako nga tanga puno na sa tubangan mo. Ano na? Ha? Alain man? Pwede man malamber? Nami iya kaya tinubo lang. Kung magasto na ginang ko, suwa siguro kalamansi. Paho, namo nang na ang akon nga kwan. Tapos tanom-tanom kita sa mga gamay-gamay nga mga pichay, repolyo. May tubig kita de? Hindi na ta mangayo to kay Paul? Pwede man diri sa aton? Hindi rin ang sa aton. Tambudlay na mga bulis siya. Oo. Baklan ko lang na sing motor kag tubo. Dako lang ganyan ang puno ni sa imo nga ito ba? Pero hindi ko na amo nang bato ginasiling mo. Ati dire kita siguro ang rest house ko di. Rest house balay. Baw sa katahom. Tahom. Amo ning bato ang ginasiling mo nga. Amo ni di sa ngunang balay niyo. Oo. Dire siya nguna sila. Oo. Be. Wala na siguro kamo di kalabot magpangawan kamo ay. Lapot eh. Ubus na mo kawan eh. Grabe ba? Kung pagpanahon ko daw bata. Oo. May gastuhon. Oo.